Nagkasinabot ang 23 ka mga IP mandatory representatives ug tribal leaders sa Dapitan City nga idusto ang kalambuan alang sa tribo. Apil na niini ang paghatag og livelihood programs, legal assistance ug economic opportunities alang sa mga IPs. Gihimo kini ato sa Stakeholders Forum and Strategic Planning Seminar kagahapon, Pebrero 18, 2025. Dakong higayon usab kini alang sa tribo kay anaa sa seminar ang mga representante sa lain-laing ahensya sa gobyerno sama sa DOLE, TESDA, DTI, B4 ug PCA nga andam motabang alang sa kalambuan sa mga miyembro sa tribo. Ato sa forum, nakita ang mga oportunidad aron molambo ang komunidad sa mga IP gikan sa lain-laing barangay sa Dapitan City. Ang forum magsilbing venue aron muli ng partnership sa lain-laing grupo alang sa malungtarong nga kalambuan sa sektor sa mga tribo. Ang forum gisuportahan sa lokal nga gobyerno sa Dapitan ug nagpasalig ang LGU nga motabang sa mga panginahanglanon sa indigenous people sa lugar. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe.